Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Tumara na yung tambal. Oh, Crisanta. Miss Babes, nanggida di kong nanay. Kumusta man? Okay na ka? Oo, okay na ko. Okay na ko. Tay pa sa... Unsay okay, Franco? Kuan, okay na ko. Trabaho ko, Miss Babes. Personal driver niya. Unsa? Diba? Ikaw ng driver ni Miss Babes? Chris. Ang puso ko. Ano man ka diha, Chris? Malayo ka na nako, Franco. Adto na ka ni Miss Babes. Di ka mo sugot, Chris? Ha? Di ka mo sugot nga mo trabaho si Franco diri nako? Di man ko makababag niya, Miss. Naarag na niya. Biliban ako ni mo, Franco eh. Kamaog yung kada. Apart, may trabaho rin ako. Sa mga Nahala sige, mo man ka ha. Dili ka mo sugot, Andy, nga mo trabaho si Franco nako? Di man tingali mahimong mo babag ko, Miss Babes. Mas mayo sa noon nga naasa nimo aron makabantay sad siya nimo. Mao gyud. Ato di ay ang motor nga naguba ba? Ato lang ilisan, Andy. Ayaw na, Miss Babes. Ilisan nako. Brand new. Part Andy. Nanglakaw na sila si Miss Babes ug Franco. Samot ka wala ko'y pag-asa ni Miss Babes. Kuwan mas Franco. Pero ako, no? Naglaom, dili na may tabo, Part Andy. Ano man? Dili tingali mo daginod si Miss Babe kang Franco, uy. Kinsa nag-ingon nimong dili? Nagtuo ko nga. Ang punito ni Miss Babes, katuro pong mga parehas niya kategory. At siyang Franco? O sa may iyang ikapanghambog ni Franco, ha? Nabay kwarta si Franco? Chris. Dili man sa pagtamay kang Franco, no? Love ko na ako siya. Pero kung ikumpara sa niya, no? Si Franco siya kinabuhi ni Miss Babes. Dili po tingali, uy. Chris. Mao tingali si Miss Babes, ana, uy. Dili siya mo naging ni Franco. Chris. Salamat nga, nisugot ang imong nanay, Franco. Oo, Miss Babes. Sugot na siya. Okay, nisugot man siya. Nako ihatag nga advance payment nimo. Aha. Advance payment? Advance payment. Good for 2 months. Perbida ka rin mo kudungo ka na nga. Muhatag ko advance ang amo. Muhatag ko, oy. Paniguro ba nga mo trabaho gid ka? Kaya og dili ka mo trabaho sud sa duha ka buwan, mahimo mang ikihati ka. Ha? Nakihag yun? O lagi. Bitaw, Advance og 2 months. bitaw, Miss Babes, no? Murag, nawa ba ang nanay da? Ha? Unsa na babaan? Nakibawas nanay nga, mo trabaho ko nimo, isip driver, mingon siya nga, pangyug advance do. Mao ba? Mo lagi. Gusto mo gali niya nga, mo advance ko sa katuig. Unsa? Uy, may nindot nga sakyanan nga mihunong. Mag-opening of door na ron. Lagi. Daan pagyud ko. May mikanaog. Uy, purbista nga ako man ang anak nga si Franco. Mao day ng kotse nga iyang gidrivean. Ay, may laing mikanaog. Pastilan ka ko hapagudan ng bayana. Sugaton gani nako be. Dong Franco! Nalikay! Dong! May kuyog man lagi ka. Mo na imong pangasawon nun, Dong. Nay! Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Pagkagwapa ining bata porya buyag. Kung mao man gani ni imong asawa Dong Franco, ay gyud ni kilisi ha. Hubuin Nay, permi. bida pa padlong ko na yun, kainom sa kagbahal. Wala ay.
Bita dong kinsa man di ay ni. Mao ni ako nga mo, si Miss Babes. Hello, nanay. Oh, uy. Pastil na, nagdanay na nako daan dong. Bit. Kuan lang na, initahod lang taon na siya ni mo. Ay. Noon saan ka, uy. Salamat, Inday. Kisa to'y nga ni mo. Babes, nay. Ay, pagkanindot. Nga doon nanay mo tawag na akong nanay. Uy. Nay, nihapit mi diri kay gusto mo kikimamat si Miss Babes ni mo. Mao ni ako nga mo, nay. Ay, may noon day kay mihapit ka gyud dinhi sa amo, Miss Babes. Kita gyud ka sa amo ha. Pobre gyud taon kay mi, Miss. Sus, okay ra gyud, nay. Pagkanindot gis nanay. Uy. Nangandoy lagi ko day nga maminyo in taon ning akong prangko dudong nako. Mao ba, nay? O taon, Miss Babes. Gusto kong maminyo na ni siya aron makakita na taon kong apo. Di man ko magpilig babay nga pangasawon unta aning Franco ba? Okay. Di ko magpili day uy. Basta kwartahan lang yun unya gwapa okay na ko ana. Dami ka sa di mo nanay. Uy, sus. Paita. Mao ba, nay? Oo uy. Oo. Ah, Simple lang ana gwapa unya milyonarya. Okay na kay ko ana. Gusto na nay, bida eh. Tipan ko ng bakba ron muna. Miss Babe, anak ginas nanay tao na. Ay, yung tao sakay na. Okay ra gyud na, Franco. Diri, lingkod diri Miss Babes. Lingkod diri sa lantay na mong kawayan. Sige, nay. Franco. Uy. Pitok-pitok ka man lang diha. Yun sa mga ito ikadalit anak niya nag-irag-irag man na diha sa lantay sa kawayan. Bitaw nay. Naipagkaon diha. Inununan man ang bulinaw. Uy, unya, mais nga kanon. Ang gilain di. Aw, nailain, uy. Saman. Buwad put-put. Wow, to na. Bagay man na, inununang bulinaw, unya put-put. Lagi pero para na to. Wow, tana. Nyan sa man day pagkaon tanak niya. Di mo nagpaw pinupritaon. Ato na sa malong restaurant. Unya, nag-irag-irag man na, nagpiyong-piyong man na sa mata. Bitaw nay. Adi natutugawan oy. Pasagdan na to makapahuway na siya. Ano siya? Nakatuog manday ko. Miss Babes, mata na day ka? Buang nga. Nakatuog man hinuon ko. Nindot kayong higdaan ang lantay nga kawayan. Bugnaw kaayo. Bitaw, ang lingko rin ko diri kayo basig na niya ilangaw mo tugpa ba? Murag nakauyon ka? Nakauyon gyud. Gutom man. Unsay makaon diha? Papalit ta. Magpalit lang ko. Di ako na. Ngano di ay unsa lisod an diha? Wow, okay. Noon unang bulinaw niya, put-put-put. Ganahan ko. Mukaon ko ana. Ha? Makapakaon ka na ko, Franco? Bida no? Kaon ka na noon unang bulinaw niya, buhat put-put. Kaon. Ngano di ay? Kaon nas pobre. Mao ni gusto na ko. Bisag pobre sa pagkaon, pero dato sa kasing-kasing, okay kay ko ana. Miss Babes. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.